So hi mga ka-feeling guwapa, for today's video is di ta magpagwapa so magbiyahe ka padulong o para magbukid nun. O kani nga time is grabe jud make excited ani kay first time na mo ulaag og layo nga lugar. O sa kanindot sat na mo biyahe ta sa layo lugar is makakita jud tag nindot nga view. Ug ma-relax pala itong mga lahon ug atong mga problema sa itong kinabuhi. Mo na manglaad ta din yung mga ka-feeling guwapa. Ug mausad niyang first time na travel sa mga bata nga layo. Ug nakita din na mo kung unsa sila ka-happy ug unsa din sila ka-excited na manglaad mi diri sa maramag bukid nun. Ug pag-abot tayo na mo diri sa RR swimming pool mga ka-feeling guwapa, so inaani kanindot ang ilang swimming pool ug ginana kanindot ang ilang view. Mo na nag-ayahay na magipit-bit sa mga gamit kay amo ibutan dito sa amo ang cottage. Kay lagi dili pa mi pwede mag-check-in kay amo check-in is alas 3 pa sa hapon. Unya nabot pa diri sa RR kay alas 10 pa sa buntag. Unya ang check-in mo is alas 3 pa sa hapon. Mo nang nangaligo sa midaan. So inaana kanindot ang view nga inyo makita pagsulod ninyo sa RR, so daghan kay sila available nga cottage dire. Og nindot sad kayo ang hangin ug ang panahon karon kay wa jud ni ulan ug wa sad siya ning init. Og diri man gud sa RR swimming pool mga kapiling guwapa is daghan sila pool nga imong kapilian, especially sa mga bata. Kay super daghan jud sila swimming pool dire para sa mga bata mga kapiling guwapa. Og moanhi day mo sa RR swimming pool mga kapiling guwapa dire sa Maramog Bukidnon is grabe di jud mo magmahay. Kay nindot yun ilang swimming pool ug nindot yun ilang lugar. Bahalag prices siya, bahalag mahal siya. At least nag-enjoy ka ug nakita ni mo ugon sa kanindot ang ilang lugar. To kanin nga tayo mga ka-feeling guwapa is nag-ready na dyan ko nabutan ako sunscreen kay nga kung anak naghilak na. Kay lagi gusto na siya maligog swimming pool mo na nagdadali ko butan ng sunscreen paniguro man di tamandaot ani sa adlaw. Mo nang once maligo mo og swimming pool mga ka-feeling guwapa ay di na nyo kalimti ang sunscreen ug ay di na kalimti nyo mga feeling guwapa i-apply sa inyong skin. Kay kabalo man dito basta bata gusto na ginaday na mo tampisaw sa tubig. Mo na watay choice mga inahan kundi magbantay sa tong baktin. Ug ang kapatid ay diri sa RR swimming pool mga ka-feeling guwapa is didi ka basta-basta maka-check-in. Kaya na sila oras na pwede ka mag-check-in. So sumaw sa nakabati kay barahan na mo layo among travel, so kailangan nung tami padabot na mo is largo na may maka-check-in para largo na mo mga gamit ug butang dito sa balay. Pero dili makabasa-basa maka-check-in sa ila kay kailangan pa maka mag-check-in ug alas 3 pa sa hapon. Muna kailangan pa ka mo bayad og cottage. So ilang cottage day mga ka-feeling guwapa is na 700 ug napoy 400. Muna medyo gasto jud siya mga ka-feeling guwapa kay lagi makabayad pa ka og cottage before ka maka-check-in. Kay kung largo na unta ka check-in, so dili na kakailangan mo bayad pa og cottage kay inyong mga gamit dito na unta ibutang. Pero before day mo manhi og RR swimming pool mga ka-feeling guwapa, kung pareha mo na mo nga medyo layo na diri sa Bukidnon, so kailangan jud mo daan magpabook mo daan sa inyong balay. Kay para pag-abot ninyo ready na jud ug sure jud mo nga maka-check-in mo diri ug maka-overnight mo diri. Ang nakanindutan diri sa RR swimming pool mga ka-feeling guwapa is pwede mo mag-overnight diri og ligo. Dahil mo pa rin una nga swimming pool nga mo naliguan karon mga ka-feeling guwapa kay diri sa minaguna kay diri ang atbang sa mo ang cottage ug mabantayan sad namo largo nga mo mga baktin. O pag-abot sa namo pasat kay mga tawo. Kay alas 3 naman sa hapon mga ka-feeling guwapa sumonay naka-check-in na meso inanakadako ang room namo. Ug ginanakadaghan ang bed na available. So sobra kay ang bed para sa mua. So inanakadako lang room so pwede magduwa ang mga bata diri mo dagandagan. So nano siya aircon ug nasa siya TV. Dahil ang maigo di ani nga room nga among gikuha mga ka-feeling guwapa is pwede siya sa 16 person. Ug ang bayad ay ani nga room mga ka-feeling guwapa is 4,500 per night. Pero nakabati lang silang bed kay double deck siya. So di siya pwede kung amoy bata pero depende sa na sa inyo kung unsay idea yung buhato na nilang bed. So pagbata sa mga bata kay hapon pa manay sa nanganhi sa misilahang part. O grabe sa day kanindot o kalimpyo sa ilang part mga ka-feeling guwapa. So inaana mga bata na mo so daghan sila pwede madulaan diri ug mag-enjoy jud sila. So nakita din ako sa RR mga ka-feeling guwapa is grabe jud noon kalimpyo ang ilang lugar ug ang ilang pool. O grabe ka relax ang ilang lugar mga ka-feeling guwapa. Grabe sud pod ka bugnaw so nindot kay sta na magtambay-tambay o maglingkod-lingkod ka. O kani magud lang part sa mga bata mga ka-feeling guwapa is dool na sa drone nga among giabangan. So fair pick kayo nga diri sa namo sila panakaw-lakawan ug daghan pa kay pwede malakaw-lakawan o makita sila mga mata diri sa RR swimming pool mga ka-feeling guwapa. Siguro sa tibok adlaw pwede na nimo malibot ang tibok RR kay lagi dako jud kay tinuod ang ilahang lugar. Ug mao na si paring Aybag yan na ang gipanghikap ang iyang mga amigo diha. O kana mga balay yung mga nakita diha nga mga olds mga ka-feeling guwapa, mauna ang ilahang 3-8 good for 4 person basad na. O ang nakanindot ng nga room mga ka-feeling guwapa is dako kayo ang ilahang king bed and duha sad kabok na ang ilang bed ana. Dayon perfect na siya kung duha kabok imong anak. Dayon na nasa si TV, aircon o great sa inyong room. O grabe sa ni ka perfect na panahon sa among paglaag mga ka-feeling guwapa kay lagi wa gyud siya ning init ug gwapo pud siya ning ulan. Mao nang ma-feel jud nimo og unsa kabugnaw ang Bukidnon. Kay napulaan naman sila biyanduyan dito sa park. Napulaan na po sila dagan mo na muuli na mi dito sa mo ang kwarto. Mo na si Kisses ug si Abby so nisulod na sila sa kwarto kay lagi daw mo tan-aw og TV mapulog na daw sila. Sinana ka rin ang dawas mga ka-feeling guwapa pwede ra sad mo di magtambay o magkamkaon mahapon. Dayon kami padulong mi sa ilang kantin kay lagi mo palit mi upang painit sa tiyan so magpait mi og cup noodles there.
Ay nako, nagkalamburay na akong dila dirig mystery mga kapiling gwapa. Oy, so anyway mga kapiling gwapa, kung anhiday mo sa RR swimming pool lo, kailangan din mo magdala mo og mga pagkaon kay grabe kamal ang pagkaon nila dire. Ug ang presyo day silang cup noodles diri mga kapiling gwapa is 48 pesos. Muna paghuman na mo palit silang kantin ni layas na mi kay grabe si Ivan makatudlo sa mga chocolate nga astang mahal. Og diri na day minangaon sa dawas mga kapiling gwapa kay diri manggod bugnaw kay sa tanan lugayay kay kaunan. Ug ang nakanindot diri silang balay mga kapiling gwapa kay naadyoy get so dili basta-basta makadawas ang bata diri. Muna perfect kayo diri mukaon sa dawas. Ug kani nga time grabe jud mi ka-enjoy ani mga kapiling gwapa. Ug grabe sa damo kadakag pagkaon ani mo ni siguro ni akong lawas dila diri pwede maniwam. O ang amo mga chikitin na duwar po sa mga tumod. O paghuwaraw pa nga ang sa dawas mga kapiling gwapa ni sulod sa kukadyot kay akong gichik si Ivan og si Kisses kay si Ivan na si duwag si dagan-dagan resulod. O ako nang ipakita sa inyo pagkahapon na so inana ang pagkahapon sa dawas so grabe nagpagsla sa check so good. O grabe kaulan no nasad kayo siya mga bakla. Og mao din imong diwan diri sa RR Swimming for mga kapiling gwapa so mag-part 2 lang ta sa to ang day 2. Og dili lang sa tamahuman mga kapiling gwapa palihog lang bay oy.